Gwapo yung dalan. Gwapo yung dalan. Nice guy siya. Say hi to my... What's up, Super Pops? Super Migo Boys in the house again for today. Vlog guy. Nanoroy mi dito sa may nakulaan place. Kung driver si Baybud. Kaya mong dalan na dyan. At karoon, balik ka dangerous kayo. So, padayon ta. Muna siya ang dalan. Nakatuwa mo to sa mga grupo. Kauban to sila. Siya ang dalan. No? Then padulong na mo sa may lasang dapit. Sa mayroong turn ba? Mayroong turn. Mayroong turn na siya. Nagkaroon mga balbal. Di ang mga buwa ba? Mga balbal. Nagkabalan pa mga buwa. Siya ang narinig ka. Ang dalan dari. Kani hadanlog kay ni siya kay gaulan man gabi nakaroon din nakayo tanto kay kuan man medyo na init-init naman kani kapit na pudron alas 4 na pudron so gani tinonta ni may mutek toyok ani ron kay gani ha murag naglain gid ang among dalan gani ha. Kamas gudong, ayag tumba-tumba dong. Kamay goodbye bon. Tama yun. Kamas gini ane kay wak nagiusog. Lugar nga. Kuha na siya kayo, kanang bugnaw na siya. Bugnaw na siya kayo. Bugnaw na ang kuhan sa hangin, tayhop. Bugnaw na ang huyop sa hangin. Dia to tagi gini ako. Kung kabit tarong ups. Hinay yung sayaw. Hinay nagsayaw ang motor. Hinay na siya gliko. Parang bindoy dito. Oops. Ayaw mugtunga. Kay nakuha na ilang motor. Sa padanlog ang mga pudugwero na. Ang motor di pudugwero mo balik. Balik sa agi. Balik lagi. Lain na ba ang motor sa hay kay magkalisod na balik sa agi. Balik lagi. Oops. Tawag amigo. Gwapo yung dalan. Gwapo yung dalan. Nice guy siya. Say hi to my vlog. Ato apo drone asa to kay okay ra balwis pud ginagmay kunit pag yung gunit gyud gunit Danlog kayo. danlog kay ang earth kay danlog. Boylo, amigo, boylo. So ada bagi saya kuaskan baibon video. Kana.
Ah, Sana nakuha. Ang mga lasang dito. It's on the road. lasang mag-agi na ito nga. Ang kanta ko. Wala dito itong mga bata gani ha? Oh, Naman diri lang motor. yan o. Kung sa dito sila dito. Ilang motor oh. Mga bata. Tagwa na nila ng lugar butsunahan. Sana wiri? Wiring agi? Sayang ang agi tayo. Oops. Parang log yan ibo? Sige naman. Ha? Yan. Hog dan log. Kiay gyud, kiay manong driver. Manong driver ski. Lapok yun. More gito siya ang among video kay dito. Talog-talog yun niya. Muna na akong photo. Palungon akong pag-vlog kay layo-layo tayo mong biyahe. Thank you sa paglantaw. God bless. Bye-bye.